Boss, kinsay nagsugo ana boss pantanggalon. Kinsay nagsugo pantanggalon. Kinsay nagsugo sa imo ana? Ha? Kinsay nagsugo sa imo pantanggalon na? Gusto lang ko mahibaw kinsay nagsugo. Kinsay nagsugo sa imo ana pantanggalon na nimo. Kagawad? Kagawad unsay right ni kagawad ani tanggalon ni dire? Sa eleksyon. Boss, iposta ka boss. Iposta ka. Ha? Iposta ka. Kinsay nagsugo kagawad unsay pangan sa kagawad? Gusto ko maibaw unsay pangan sa kagawad nganong imo na gipananggal. Ha? Wala kay right mo tanggal ana. Ha? Unsay pangan sa kagawad be? Pangan sa kagawad. Kay baw ba ka nag-import ang mga tao nagbutang ana nya pananggalon nimo? Ha? Pilay gihatag sa imo, pilay gibayad sa imo para mananggal ka ana. Iposta ka boss, pasensyahay ta. Pasensyahay gyud ta boss. Unsay pangan sa kagawad boss? Wala kay katungod mo tanggal ana. Bisan pagkagawad nagsugo nimo. Ha? Pila ka tao gidismaya nimo sa imong gibuhat karon? Di man ina boss ha? Iposta ka boss. O napa o, tanggal la. Kay kagawad man kay nagsugo nimo. Awa, kung pakanong kag tae, mukaong kag tae. Iposta ka boss, daghang salamat sa tanan. Ha? Oh, padraktis po boss. Daghang salamat. Way batasan nga tao, ipananggal ha. Grabe. Bantog na nakawala na.